Karon guys, mag-survey na po ta sa atong kalabasa nga gisprihan pag Lunes guys no. Pag-spray na to guys is spray ta paghapon sa Lunes guys ug pagkagabi giiwan guys ug naaday bang kalabasa na guys yo nangamatay tungod sa spray ko nya giiwan nagkusog kay kuha itong gabi sa Lunes nganing akong subayon yun guys ug pilay namatay sa ato ang kalabasa nga ato gipagtanom. Spray mo ko guys o kanang naay general guys no pesticide para sa mga pagbot. Kaso guys pag spray nako to pag Lunes pagkagabi giuwan ang resulta guys gibahaan ang gitamnan ang tunong sa tubig guys no is mo na matay guys tungod sa atong pag-spray sa pesticide guys no nga giuwan. Manay guys ang atong update guys no. Wala guys na nangatay ng atong kalabasa ang uban guys nga dahon na yelo kuan sa pag-spray na to guys mga spray na to sa pesticide guys no o gray mga kugon guys to na-experience magkamatay pero narong timing po guys no na-appeal lang ato ang may kalabasa uban guys no na yelo ang giuwan mo guys itong pag-spray na mo na yung ani ba na iban guys wa maunsa oh my god na ano siya guys no daghan na tayo mga kalabasaan guys tapos ay nadaot tagya ito pag spray guys nga giuwan pagkagabi rin guys no na nahilo dyan si guys no doon siya mamatay ano pare guys no nahilo ang mga dahon. Ug na iba ni guys no is nangalubot ang dahon guys no. Sakit po ni sa kalabasa guys, nangalubot. Ila lang ni maka-survive guys. Manito na yung kalabasa guys so dire guys na nubo. Ug na ring kini guys no ang dapita mo ni ang gilunupan sa pag-uwan guys to pag-spray na ho. Ug na namatay gid dire guys oh. No guys oh, lata. Luka din siya guys ada pa rin guys oh action siya kalata guys ang mga dahon ibahaan mo guys mo ni ang resulta ang yellow ang dahon huwag na po yung mga old gamay guys tanggalon na doon guys daghan kayo guys no ang damage sa atong pag-spray nga giuwan nga yelo ang dahon guys ang pag makasurvive pa niya guys so sa bagay sa daghan kayo mga insect oh di mo tuog spray guys ang sumot ang diya guys no ang lubot ang dahon na sunog ang nangalata sa guys sayang kayo guys ang ato ang kago ni ano din guys no din ako mutro og spray og away klarong panahon guys ay murag delikado murag matay yun itong tanom ano guys oh hurot og kot og nay panganang bao guys tawag rin mo guys bao agi isprayan na ganyan guys no og para sa mga insect di mo doon pero di yapon mo talab guys lagi japon mananap no sagbot kayo guys wala pa rin unahan guys no doon tara guys no nagdaghan dito guys nga nadaot guys mga ulang nato ni nga dahon ulang lang mo silingsing na pare guys no ano pa guys nga yelo ang dahon og nalata ang pare guys hapit na po ni isa guys no kandidato na po ni malata guys sayang kayo
napo kapunuan siya guys no ang na daot tungod sa atong pag-spray nga giuwan. Ano yun? Pa guys no? Mga daot guys. Sayang kayo. May lang na yung uban guys makabawi guys no. Makatay dyan ni siya o makabunga. O dapat guys oh. Katay dyan siya guys no. Nadag nagtaman. Sayang kayo. Dapat guys oh. So nare po yung uban ni guys na pagtanom na wa manurok mga daghan-daghan jud po to guys. Wa manurok mga 30 kapunuan. Wa muturok. Apa guys? Ano? O di pa rin tapig pasada. Pang kutluan kog dahon guys. Dari guys oh, nalata guys siya guys. Ano siya guys na gibahaan siya guys so pag-spray. Siyempre ang medisina guys is nahalo sa tubig muning daot ang atong tanom. Sayang kayo. Ito guys oh. Sana yelo guys. Itong bahaan. Gabi po na yung sikit oh. Hindi naman mo tuog medisina guys. Tagbaw na medisina guys. Na-immune na. Nga guys no. Naiwa manurok. Ito. Ito pa rin guys. Pati siyang matay. Ito guys no. Ang atong update sa atong kalabasa. Ayun na nga matay guys. Nagandaghan po guys no. Nangamatay. Mga napo kapunuan. Tiyaba po to guys no. Ug mamunga guys. Sobra-sobra po to ang bunga to ba guys. Huwag ka na guys. Muna to. Lesson learned po na to guys. Nga di tama dapat mag-spray ug klarong panahon guys no. Kay tagibawaan nga muuwan na eh. Ito pag Lunes sa hapon guys i-spray ko. Pag gagabi eh. Kinakusugag uwan guys mo to gibahaan nagahong itamnan og kalabasa. Ito ang medisina guys na nahalo sa tubig na doong sa atong tanom. Ito guys na mga dagog padung na mamatay ang atong kalabasa. Ibang kalabasa nga na apektuhan guys sa gibahaan. Okay guys, mo na to ang atong update. Thank you for watching guys.